Ahon. Ahon. Doon na lang. Doon na lang. Doon na lang. Tatalayo pa niya ay. Yo, maing udtos yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa tutong tanan. Karon kay magbike tanin yung mga ga. Sa last na to nga bike adventure, resulti kung hanap ko yung mga duha or tulo ka ruta nga adnahan adtuon, pero sa kasamaang palad sige mag-uwan-uwan nya. Padungpod Pasko, daghan tag mga unexpected nga lakaw. Plus sige pa jud sakit-sakit akong ngipon. Kinahanglan na kronik pustiso. So karon pa siya ni medyo ni okay gino. So karon magbike ta no. Kani nga ruta mga ga, dugay na nina ko nga plano adto no. So plano pa namo nila Parindano Paringrayan sa una. Wala na mo matuman kay medyo layo gyud siya nga ruta nya. Ingon si Parindano, lisod sa daw ni nga ruta no. Atong suyag adto. Adto taog Lugo. Atong testingan ug makaya ba nato. Ari ta agi sa mga shortcut nga atong hibaw-an before matapos ang 2024 ato na siyang tumanon nga ruta no. Una ta mo lakaw, ambos ata. Lord, hinawad to Lord nga bantayan ko na musong pagbiyahe karon Lord, wala unta metabo sa akong adutan. Dili unta ko maguban unya. Hinawad ko nga makauli ra ko nga safe diri sa Bugo. Amen. So di na ta maglangay. Adto na ta. Let's go. Medyo dagom-dagom ra mga ga. May tadi lang nimo uwan. So far dili pa kayo bad mga ga. Medyo sakit-sakit ra akong paha pero makaya ra. Ipatsing lang mo diha no. Ya. Kuan ko ninyo andun ba. Iwas ta ni nga ruta. Nan ako dire sa intersection sa Barangay Anunang ug sa Lambusan mga gano. Niuno so kadyot kay minom ko beer nya. Kaon to ganing ko anay candy nga how are you? Okay pa ta, o pa ta mo unsa. Human naman tagpahuway mga ga. Padayon na ta sa atong ruta. Iwas ta sa atong biyahe. Banyak. Oh, wow, yeah. So far not so bad bagid mga ga. Nanataog Victoria San Remeo no. Di pa kita kapoy. Okay ba kita? Okay. Barangay Marabilia na ta mga ga. So far so good bagid no. Di pa kita kapoy. Bugtaw pa lang gamay itong paa pero okay pa ta. Di pa kita ingon kapoy juga yun. Inita na mga ga. Pero bintahan na lang ni. Di sa uwan kay ang init. Wantara pero katugnaw. Dili. Labi na wala kay kakadol. Stop over sa ta mga ga kay nagleaking. Mananda pang iinom sa tubig. Og sa wala lang damha mga ga, dugay na tong banyak-banyat, naabot na taog Tabuilan. Nawa lang ang iyo sa Tabuilan kay naa sa imo. I love you. Naata sa merkado sa Tabuilan, ngita sa tagsaging. Kay murag sakit akong tuhod, asa kita saging diri pud. Wala man, iwas na lang sa tong biyahe para kita magabihan. Kapon sir. Sagkan ni padung logo sir no? Sige sir, salamat sir. Tinood galing gingon ni Parindano mga ga. Pulos gid ni sagka diri. Aso ayan. Di na to milhan o di na to suwayan. Ara na di milhan ug masuwayan na. Ha. Ay. Salamat. Naghintay boss. Ha. Na feel na nako nga ang sagkaon duula lang. Murag duula lang gyud na ana. Tugon na sagka. Mao na ni. Tapos nga itong maliligayang mga araw. Sagka na tag sakit-sakit gina ni. Feel gina ko, ma-feel na ko sa hangin ng kasagkaon. Murag ari gitalas paguna ni. Murag mo na gingon ni Parindano mga ga nga walay bahos. Pulos ra sagka padung sa tumoy. Murag sayo pa ni decision. Sa engineer nga naghimo aning dana no. Anong ginani mo bagbuhat? Sakit na akong hawak, paa, tuhod, bagtak, buko-buko. Pila ka minuto na ko nga banyak mga ga. Hapit mamidya oras guro or kapin. Nakatilaw kita og bawas gamay. Oh, salamat. Oh, thank you kay Lord. Feel na ko mga ga, hapit na ko maabot. Hapit na ko maabot or hapit na ko di kaabot. Naragid diha. Ato lang i-feel nga doon lang ta. Kaya para di matiwas itong kakaboy. Doon na lang. Tatalayo pa niya ay. Murag, hapit na siya mga ga. Hapit na ko mo surrender. Doon na ni. Magmunom ni simbahan sa Lugo. Wala dyan ko masipiat mga ga. Simbahan dyan sa Lugo.
Oh, nalambos lagi taon. Thank you Lord. After 1 hour and pila ka minutes mga ga, kay nakaabot lagi taon dito sa logo no. Mangita sa tagsaging kay sakit tayo kung tuhod. Target lock. Makapalit ang saging minudo ya? Oo. Salamat ya. Kay wala di. Salamat yun. Woo! Lol. Uli na ta mga ga. Murang ko kailan tanon mga ga. Alas bag nagigo. Sakit ang tuhod. Las Spaghetti. Kita sa paa. Ang lawas. Mubalibad na. Maingon nga di na kaya. Pero ang una-una, maingon nga dapat kayahon. Kaya dapat pa ta magahuli. Muningon nga fighting spirit na lang nagdahas to ani. Kuya na gud. Nanatagilihan tabugon mga aga. Gamay na lang bugo na. Pero laspag na kay ko. Masasagkaon kay mugahe na kong tuhod. Lugso lang og patag. Okay pa ta. Ari ta patay sa sagka. Kayahon gid ni. Dapat kayahon ta ni. Kaya nga naman, ato man yung gisudlan. Ato lang yung tiwason. Huwag sa tamaga, kaya murag sakit na gijugi kong paa. Di na gimda. Tingkod sa tagajotre sa may libho. Kaon sa kumbi. Kung wala kay bibi, kaog kumbi. Nanatag San Antonio mga ga. Gamay na lang. Mauli na ta. Bugo na gitawon ta. Kita sa lawas ay. Kunting kinpot na lang. Balay na ta mga ga. Nakasurvive kita. Ay. Touchdown balay mga ga. A wise man once said sa kuha nga ayo pag ingon nimo nga dili nimo kaya if wala pa nimo gisuwayan. So moto kung gisuwayan og adto ang logo. So kaya ra man day siya. Pero kamatayon ni guli. Kung ganahan mo musagag logo no nya, kuwang mo sa practice, kuwang mo sa preparasyon. Ay nalang mo kahat guro kay murag dito siya lalim. Pero if ganahan mo ma-experience, try lang ninyo. Mailhan na ba ito na, kung makaya, may balik. Mga to siya mga ga, that's all for this vlog. Padayon mo sa pagsuporta doon sa sunod nga mga unaan ng mga video. Siguro basin last na nila ito mga bike adventure. Hando sa sunod ngayon. Happy New Year sa atong tanan. Ganoy TV, Anoy out. See you!